Mayong buntag sa tanan natong mga igsuon nga nanimba karon sa online, nag-live karon sa atong Facebook, sa tanan nga nanimba ilabi na sa atong mga igsuong kalapinhon dinhi sa atong lalawigan sa Bohol o gawas sa atong lalawigan sa Bohol, lakip ang gawas sa atong nasod. Mayong buntag kaninyong tanan. Aron atong masabtan pag-ayo kining atong gisaulog karon nga Pentecostes, mga binati ko mga igsuon, ilabi na ang kahimtang ug mga pagbati sa mga tinun-an sa atong Ginoo, samtang ang mga panghitabo sa kasaysayan sa kaluwasan nagpanghitabo sa ilang kinabuhi, atong suwayan og trace kining pasunod-sunod nga panghitabo sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang mga tinun-an. Ang kahimtang sa mga tinun-an ni Jesus sa iyang mga apostoles, samtang gikauban pa nila si Jesus sa lawas nun nga paagi, no? Kadtong mga higayon nga naghimo ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang gitawag natong public ministry. Ang mga tinun-an atong panahona, very confident, no? Sa pagtabang sa atong Ginoo, sa pagsangyaw sa mayong balita, sa buhat sa kaluwasan. Sige silag sunod-sunod sa atong Ginoo aron sa pag-alalay o pag-abag kaniya sa iyang mga maayong buhat. Unya, niadtong panahon sa pasyon sa atong Ginoong Hesukristo, kanusa ang atong Ginoong Hesus gisakit, gilansang sa krus ug namatay. Ang atong mga apostoles, ang mga tinun-an, human gyud sa pasyon sa atong Ginoo ug human sa iyang kamatayon, nasayod tang tanan nga nagkaidja-idja sila, nagkatibulaag sila. Ang uban nila namalik sa naandan nilang panginabuhian sama sa grupo ni Pedro ug sa iyang mga kauban. They went back to their old, profession, being fishermen. Nganuman kay naglibog sila. Daghan silang pangutana nganong ang ilang gisunod nga Mesiyas usa ka manluwas nagantos ug namatay. Mauto nga tungod sa ilang mga gibati daw nawad-a na silang paglaom, mga binati kong maigsuon. Human sa kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, sa atong pagtuo, usa sa tinubdan sa atong pagtuo sa pagkabanhaw, mauman ang gitawag natog mga post-resurrection appearances of Jesus. Kadtong mga higayon nga samtang nabanhaw siya, mipakita siya ngadto sa pinili niyang mga tinun-an. Didtong panahona, mga binati kong maigsuon, migitib og balik ang paglaom sa atong mga apostoles. Mibalik ang ilang kumpiyansa sa mga pagbuhat sa gisugo sa atong Ginoong Hesukristo. Nganuman, kay human mamatay ang atong Ginoong Hesukristo, nabanhaw siya, sa iyang pagkabanhaw, kanunay siyang nagpakita. Sa akong giingon sa unahan, usani sa mga sources sa atong pagtuo sa pagkabanhaw. Ang makanunayong pagpakita sa atong Ginoong Hesukristo, human siya mamatay o mabanhaw, ngadto sa mga apostoles. Ug tungod ni atong hitabua, ang paglaom nga hapit na mahubas sa kasing-kasing o galamhan sa atong mga apostoles, mibalik usab ang ilang kumpiyansa sa ilang mga gibuhat. Niadtong milabayng Domingo, ang sunod nga panghitabo, atong gisaulog ang asensyon sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang pagkayab ug balik ngadto sa iyang langitnong amahan. Mibalik siya didto sa langit, didto sa iyang gingharian. Ug dinhi daghan na usab ang mga pagbati sa atong mga tinun-an. Nganuman, kay totally sa lawas nung paagi nasayod sila nga dili na nila makauban ang atong Ginoong Hesukristo. Ug ining puntuha sa ilang kinabuhi, mga binati kong maigsuon, nagsugod na sila kahadlok sa mga otoridad. Historically, grabe na ang ilang kalisang, ilabi na kung magsangyaw sila sa maayong balita. Mao man gani nga kung makabantay mo ang mga tinun-an sa atong ibanghilyo karon, nagtigom dito sa upper room.
gisiguro nila lak ang tanang pultahan sa ilang gitiguman tungod sa ilang kalisang ug kahadlok. Nawad-an sila kaisog sa pagsangyaw sa maayong balita alang sa kaluwasan. That was during the ascension. When Jesus ascended into heaven, nahadlok sila. Karong Domingo human nato sa uluga ang asensyon. Ang tibuok simbahan nagsaulog sa Pentecostes. Ang Pentecostes mao ang paghatag sa Espiritu Santo ngadto sa mga tinun-an uban sa mahal nga Birheng Maria. Didto gyud sa saradong lawak nga ilang gitiguman, mga binati kong maigsuon. Ug tungod sa paghatag sa atong Ginoong Hesukristo sa Espiritu Santo ngadto sa mga tinun-an, suma sa iyang gisaad. Nabalik ang kumpiyansa, nabalik ang kadasig, nabalik ang kaisog sa atong mga tinun-an sa pagsangyaw sa maayong balita ug sa pagbuhat sa mga buhat sa kaluwasan. Isip pagpadayon sa buhat sa atong Ginoong Hesukristo samtang dinhi pa siya sa kalibutan. Kung inyong tanawon ang chronology, mga binati kong maigsuon, mao gyud na ang kahintang o gibati sa atong mga tinun-an, sa atong mga apostoles. Kumpiyansa tungod kay sa lawas nung paagi uban nila ang Ginoong Hesukristo, samtang nasinati sa atong Ginoong Hesukristo ang iyang pasyon hangtod sa iyang kamatayon dito sa krus, naghinay-hinay, nagkawa ang ilang kumpiyansa, kaisog ug paglaom, pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang makanunayong pagpakita, na-regain nila sa pagbalik ang ilang paglaom, kaisog ug kumpiyansa, nibalik na usab ug kahadlok ang mga apostoles niadtong panahon nga misaka sa langit ang atong Ginoong Hesukristo. Karon mibalik na usab ang kumpiyansa, kaisog sa atong mga tinun-an tungod kay gipadala sa atong Ginoong Hesukristo ang Espiritu Santo niining atong pagsaulog sa Pentecostes. Uban sa sugo sa pagsangyaw sa maayong balita, lukop sa kalibutan, mga binati kong maigsuon. Kung mangutana ta, nganong daghan man nga hiwi nga mga buhat sa atong katilingban karon? Kitang mga magtutuong Katoliko, wa pa ba di ay ta makadawat sa Espiritu Santo? Nganong daghan man jud nato nga mga Katoliko nga dili mutug-an og tinuod? Wa ba ta kadawat sa Espiritu Santo? Maghuwat pa ba taglaing Pentecostes? Mga binati kong igsuong Katoliko nga nanimba karon, dili unta nato kalimtan nga wa na ta magkinahanglan og lain pang Pentecostes kanusa ihatag ni Kristo ang Espiritu Santo. Nganuman ngayon kitang mga hamtong nga mga Katoliko, ato nang nadawat ang Espiritu Santo sa duha nato ka mga sakramento. Ang sakramento sa bunyag ug ang sakramento sa konperma. Mga binati kong maigsuon, nasayod ta nga ang usa ka tawo kung iyang madawat ang Espiritu Santo, mupadayag ug mupakita gyud unta siya sa unsay kamatuoran. Kaya ang Espiritu nga gihatag sa Dios ug gigasas sa Dios kanato, ilabi na diha sa mga sakramentos bunsag ug sa konpirma, wa na siya mutugpa nato aron musabwag tagmini og hiwi nga kamatuoran. Ang sakit karon kay daghan natong mga Katoliko nga nakadawat na sa mga gasa sa Espiritu Santo, nga jud ta mubuhat subay sa mga gasa nga gihatag sa Espiritu. Nasig mangutana mo, isuga man kamo istorya na, Father.
Isog jud kong maistoryaan nga daghan ang mga Katoliko nga bisan pag gikonpirmahan na talawan gihapon, no? Naa gihapon sa ilang mga kwarto, nagsira sa ilang mga pultahan. Nganuman kay mahadlok nga mubarog sa kamatuuran. Mauna nga ang kasagaran natong mahagap nga mga balita ilabi na sa social media makalabad og oo. Nganuman kay daghan ang mga mini nga mga sugilanon nga gisabuwag diha sa social media. Mubasa po ng uban di maghunahuna, mag-share pod murag mga buang, no? Remember that we are Catholics, and because we are Catholics, to those Catholics who receive the sacrament of baptism and confirmation, ngilad nang gibuhat ninyo nga musabwag mo og hiwi nga mga balita. Muambit mo sa hiwi nga mga balita o mupaambit mo sa hiwi nga mga balita. Ginamit ang kahimanan sa social media. Ayaw ninyo nagbuhata, no? Nganuman, tanawan ninyo. Pagsurvey mog suway, pagkuha mog napo katawo nga active sa social media. Pangutan-an ninyo kanang mga tarong-tarong lang pod, adyo lang po ng mga tunto, no? Ng why espirito. Pangutan-an ninyo na sila kung mutuo ba sila sa mga balita nga giambit-ambitan sa Facebook. Di ba di jud kaabot og katunga mo ingon nga mutuo ko nganuman kay nakahibaw sila daghag bakakon sa Facebook, no? Mga binati kong maigsuon. Sayang, no? Ang kahimanan nga nindot kaayo magamit unta nato sa pagsabwag sa mayong balita, pero unsay atong kuninitan diha sa social media ang mga mini og hiwi nga mga sugilanon og balita. Ayaw kalimti nga ang Espiritu Santo mupadayag yod og panalipod sa kamatuuran. Kinsa tong dili mubarog sa kamatuuran, no? Wa niya gamita ang gasa ug bunga sa Espiritu Santo. Ikaduha nga gipabuhat nato sa Espiritu Santo is ang pagtayog yod sa makasasala. Pagtayog, no? Sa makasasala. Sa akong wali gahapon, akong giingon dito, kay hangtod karon wa pa mawa akong believe ni Father Iking de la Piña. Nganong wa mawa akong believe niya, kay lagi nagpuyo naman siya sa ila karon diha sa Maribuhok. Unya ni adto bitawng paghatag, pagdistribute sa first wave sa social amelioration program sa atong gobyerno. Daghan siyang nasayran nga gitinuntuhan ang kwarta nga gihatag sa gobyerno pinaagi sa pagsugal, no? Pag-inom, pagbidyuke, ngilad pa sa itong ubang badge, matud pa ni kay gipariban sa buhok. Ang SAP, muna-muna in taong Presidente Duterte ug sa iyang mga kauban, pangakhag kwarta aron ihatag itabang sa mga naglisod, giabusahan sa uban. And Father Iking de la Piña was so daring, my dear friends. Iya jong gipangsultian tong mga silingan niya nga nasayran niyang nagtinunto sa SAP nga dili mao nang injong gibuhat. Isog kaadto, no? Gani istorya siya namo sa among program sa TV ug sa kanang Facebook. Ingon siya, giapil na kog istorya ang kapitan pader, no? Kay nakahibaw ko unsay iyang gibuhat, no? Mga kapitan nga naminaw karon, no? Gisultian niya sa hiwi nilang gibuhat. Ug eksakto si Father Iking, bisan pag mga suko niya itong iyang gibuhatan sa ingon. Nganuman, kay usa na sa mga gipabuhat sa Espiritu Santo ang pagtayog sa mga makasasala. Ang problema man gunatong mga binunjagan o gikonpirmahan, bisag nasayod ta nga gitugpahan nata sa Espiritu Santo, sa gihapon magpabuta-buta ug magpabungo-bungo ta sa hiwi nga kahimtang sa atong palibot. Kaya di taganahan ug mahasol pa. Maunay dili mao nga gibuhat sa mga Katoliko nga nakadawat sa Espiritu Santo. Kay ang ikaduhang ipabuhat yun sa Espiritu Santo nato, mga binati kong maigsuon, is pagtayog yun sa kahimtang sa pagpakasala. Mao bitaw nang ako, na mo komentaryo na ako nga unsa man na si Dulauta,
igon man ta inigwale, nganong igon mo nako, no? Maigo jud mo ug hiwi injong gibuhat, no? Daghan man gud mo abot sa hundunggan nga sus na suko nimo jud tong ka 5-6 sa amo pader, nganom dig masuko, mamatay siya kasuko, no? Di na ko problema na. Problema hinuon ako og di ko mo istoryag unsay immoral nga gibuhat sa akong mga parokyano. Mao nay akong problema. Pero og naay masuko nako tungod kay naigo, a problema na ninyo. Wa ko magproblema ana. Kay nasayod ko nga usa sa mga buhat sa tanan dili lang sa pari, isip na kaambit sa propeta sa atong Ginoong Hesukristo is to shake and be the conscience of the people. Mao jud na mga binati ko mga igsoon. Akong gi-emphasize ha nga dili lang na buhat sa usa ka pari, buhat sa usa ka relihiyoso, kundi buhat na sa usa ka binunyagan o usa ka gikonpirmahan. Nganuman kay kitang tanan nakaambit sa pagkapropeta sa atong Ginoong Hesukristo. Ug usa sa mga buhat sa usa ka propeta is to be the conscience of the people. Dili pwede mga igsuon kong Katoliko nga manrangka ta sa atong kwarto aron di ta magpakabana sa hiwi nga kahimtang sa atong palibot. Mga binati ko mga igsuon. We celebrate today the Pentecost. Kinahanglan gyud unta ato ni siyang buhaton. Ikatulo, ang buhat sa Espiritu Santo nga iyang gipaambit o gustong ipabuhat nato is ang pagbuhat gyud og maayo. Buti pasabot ani, kinsa tong wa magbuhat og maayo, wa siya musunod sa giya sa Espiritu Santo. Mga binati kong maigsuon, nining panahon sa atong kalisod karon, way usa nga wa maglisod sa bisan unsang aspeto sa atong kinabuhi karon. Ato untang mahinumduman nga sama sa gisinati sa atong mga tinun-an nga dili straight line ang ilang mga pagbati kahimtang ug kasinatian. Adunay mga higayon nga daw mawad-an na sila sa paglaom, adunay mga higayon nga daw matalawan sila sa pagsagubang sa kinabuhi. Ato untang hinumduman nga kining atong pagsaulog sa Pentecostes karong Domingguha, kitang tanan gihuypan sa atong Ginoong Hesukristo sa Espiritu Santo aron magmaisugon ta nga mo atumang niining dagang hagit sa atong panahon karon. Naay espiritu mga binati kong maigsoon. Mao bitaw nang natay kanunay pag-ampo sa Espiritu Santo, no? Come Holy Spirit, fill the hearts of the faithful and enkindle in them the fire of your divine love. Send forth your Spirit, they shall be created, and they shall renew the face of the earth. Kung kita lang yun, no? Kitang tanan binunyagan o gikonpirmahan, maningkamot lang sa pagpuyo, sumala sa gasa o hatag sa Espiritu Santo, siguro yuta nga makabag-o ta sa dagway sa kalibutan. Unsaon man lagi pod, daghan man pod nato ang wa pod maningkamot sa pagpuyo sa gasa sa Espiritu Santo. Mao na nga ang atong kinabuhi ug atong pamuyo nagkalandrakas gyud, nagwakat gyud, samok gyud kaayo. Nganuman because wa gyud ta mutuman, musunod ug maningkamot sa pagbuhat sa unsa ang gigiya kanato sa Espiritu Santo. Mga binati ko maigsuon, kung mangutana mo, unsa may mga kriteriya kinta Father nga atong makita nga atong gipuy-an ang mga gasa sa Espiritu. Sayon ra, makabantay ta nga we are inspired by the Spirit if we are hospitable enough. No? Maabi-abihon ta, ilabi na sa mga tao nga labing naglisod. No? Karong mga higayuna, nasayod ta. No? Hapit naman mahurot ang ipanghatag nga bugas sa atong gobyerno, nakasiguro ta na hinay-hinay ng maglisod ang atong mga igsuon, kung ugaling manuktok sila sa atong mga pultahan. Let us be
generous and hospitable to them. And that is one of the signs of discernment of the Spirit. Second is, mapasayloon ta. No? Makita nato nga naglihok nato ang Espiritu Santo. Kung aduna may atong mga igsuon nga nasilo nato, ug kita man kaha ang nasilo nila, andam ta sa pagpasaylo. O ang katapusan, usagyod sa klaro og tataw kaayo nga lihok sa Espiritu Santo diha sa tao. Kana jong mga tao nga nagbarog sa kamatuoran. Kanang mga bakakon nga naminaw na ko karon, no? Pagampo mog taman-taman nga inyong puy-an ang mga gasa sa Espiritu Santo, no? Kutob sa mahimo, ayaw na mo apil ng pagsabwag og mga bakak, mga hiwi. Haguin ninyo pagsusi, usa ninyo isabwag, no? Igbasa ninyo, igkakita ninyo, kung unsa ng mga istoryaha o balitaa, keep it first. Unya i-confirm daan, kung tinuod ba na, o kung tinuod, you are now free to share that. Mao jud ni ang atong problema sa atong panahon karon. Because of this technology, no? Basig mo ingon mong negative akong impression sa social media, ha? Dili, no? We use social media sa maayong paagi. Mao po ni atong encouragement karon sa atong mga millennials, no? Bisan katong dili mga millennials nga active sa social media. Ang espiritu mutudlo nato jud sa kamatuoran. Ug kay mutudlo nato sa kamatuoran, kinahanglan mubarog ta sa kamatuoran. Dili ta mo ambit, dili ta magpaambit ug mini nga mga sugilanon, istorya o mga panghitabo. Manindog kaliyo.